atong suba og tubig nga nagtugod. Suba og tubig nga nagtugod. Kahoy o mga bunga, kabayulan, bunga na bamos ng sulod. Atong adlaw kahayag biton sa bugason. Biton sa Kristo bugason. atong tanan. Kristo atong tanan. Ang Espiritu o mga sa ulo nagdapit umari kamong giuhaw. May bayan kamong nakainom karon sa tubig sa kinabuhi. Nang labas mga biste aron makakaon sa kaon kinabuhi Jesus pagkatabi. Damitong Espiritu